Mayang adlaw ka tropa, mag exhibition ta karon diri sa plaza kay walay tawo oh. Bahala ka.
Kapoy ko dagan-dagan ka tropa, ug akong motor kay kapoy ko tuyok sa ning plaza. Kung taga probinsya ka kaila ka unsa ni? Tawagan ni diri sa Malumboy. Mao ni gamiton og tabako sa mga tigulang sa unang panahon. Karon murag wa na ko kita og kinay gagamit ani. Mao ni ang laya, si Milaya sa Lumboy. Ini mo yung laya mo ni aguro naman sa mga tigulang para imunog tabako mo ilang gamiton og puto sa tabako mga katropa. Mo hinahina na po tarog uli tad ko tra kay kapoy ko. Muna sa tong exhibition katropa, hinahina na tag pa uli.
Tropa, kung bago pa lang ka sa akong channel, palihog og subscribe ug like. Ayaw lang pud kalimot sa pag-click sa button bell para update ka permente sa akong mga bagong video. Salamat sa pagtanaw ka tropa ug amping mong tanan.